Og diara pud ko diri sa atong kusina kaya ang atong buhaton karon magluto na pud ta og sudan. Unsa man na sudan ang atong lutoon karon maggulay una ta. Ang atong lutoon ginataang gulay. Humana pud tay puso diha ato gyapon ang himo og bula-bula. Labi kayo ang atong recipe karon kay masustansya. Mo nang karon tan-awan ni ninyo kung unsa buhaton nato. Kung nata diri sa probinsya, daghan ni siya na mga gulay. Mo nang magluto na ta karon og gulay. Unahon nato pagluto ang atong puso. Ato nang lapuan dahil atong puso, ato ning unahon, ato ni siyang bukon. Ikasom lang nato ni siya na ono. Ara. Sabawan dayon nato. Takang na nato. Santa nagpaabot ta, lamig yun ng tambis oh. Natay prutas din na tambis. So, toslo na tog asin. Lamig yun ni siya na prutas. Karon magsugod na kog paghiwa sa atong mga gulay. Anana, nahiwa na atong kamansi. Atong butangan og asin og suka karon naday lasa. Naglapuan nato ang atong puso. Ganahan man gud ko kanang aslom-aslom ang atong kuan gamay. Gamay lang para moaslom siya. Ban
Karon kay nahuman naman ta pag-andam sa atong mga gipanghiwa diha sa atong gulay ug karon haono na nato ang atong bilakwaan na puso. Diyan na ang atong nilakwaang puso. Luto na, haono na nato ni siya. Ug ato na ning pabugnawon. Pagkahaon nato sa atong gilakwan na puso, karon isunod na dayon nato ang pagluto sa ginataan nato na gulay. Ibutang nato ang unang tuno. Mo nay kaduha natong pupos na tuno. Mo'y una nato ibutang. Gamay raman ang tubig, butangan nato dungagan. Ibutang nato ang tangad, loya, bombay, kamatis. Bandayon nato. Ato na dayong ibutang atong kamansi. Kay dugay man ni siya malata atong iuna pagbutang. Nato. Oh, nagbukal na. Ubod oh. Sunod atong ibutang ang kalabasa. Isunod nato ang talong. Butang na dayon nato ang balantiyong. Ug ilono na dayon nato ang okra. Siya. Takban una nato siya. Butangan una nato asin. Samtang nagpaabot sa atong gulay, nagtakampod ko diri og kaha kay magprito ta og buwad. Karon nato nang ibutang ang kamunggay. Ug karon ato nang ibutang ang tuno na espiso na tuno. Waon muna nato ang buwad. Prito na ta, magbutang tag oil. Painiton una nato na siya. Kayo nato siya. Kay espiso kayo sa atong tuno. Takban una nato. Nata sa atong buwad. Banato. Luto na siya. So, gamay na lang, kulang. Ug ang prito atong tanggalon. Ug ibutang nato diri sa itong niloto na gulay. So, ana-ana ang atong niloto na ginataang gulay. So, kalami gid kayo. Ilawan una nato kung sakto na ba kaparat. Sakto hay ra gyud siya. Lami.
O luto na ang atong ginataang gulay. O naman ako. Una ta na pod sa puso nato atong gikuhaan og kaning subok kay way lami ni siya. Ako nang gitanggalan. Human namantay ko andiri atong ibutang. Ibutang nato ang atong puso. Human ibutang nato ang carrots. Bombay. O kanbitang powder na paminta. Lami man gud na siya. Pag human takloban nato. Ibutang nato ang machine. Isa mahisibo na. So, uy. Mura magsibo gadyo. O na siya. Halo na ito. Karon atong haonon ang puso. Kay kung imo ra na siyang tad-tad-taron, dili mapino kaadyo mo nang namantay gamit na ing ani machine nang pino gyud kayo. Imo nato ni siya bula-bulahon nato ang atong puso. Yan na, ato na siyang bula-bulahon. Atong butangan og asin gamay. Kinamot rata kay hinlo mapatong kamot. Human bukan nato og isa ka itlog. Ug karon natong butang og all-purpose. Nahinayon na nato kay para og taman labar kabasa. Ana, butang na nato. Ug nahinayon og sagol. Sakto na siguro ni siya ka espiso ha. Hinlo man natong kamot kay ugas man ta ganina. Mas nindot man kinamoto nato. Kay madali ra og hulma. Na nga itong nahulma. Wala plastar og maayo. Ang nataog kaha. Palutaw nato. O init na, testingan na nato.
Una lang ni siya ang wala pa maluto. Mahuman na ta og luto sa atong bula-bulang puso ng saging. So, naluto ng atong bula-bulang puso. Yan na ang atong bula-bula na puso. Ato hapon ng ibol hindi sa pikas. Bukad na punta sa atong pinataang gulay. Wow, ang lamiag yun ang atong pinataang gulay. Oh. Yan na ang atong ginataang gulay. O karon mo na ang time na ato nang tilawan ang atong niluto. Kung unsa kalami siya. Unahon nato ang pagtilaw sa atong bula-bulang puso ng saging. Kung unsa atong ikasulti ug unsa kalami ang atong niluto nga bula-bula nga puso ng saging. Magkinamot ako kay mao naman gyud ni kung nata sa probinsya magkinamot rata. Oh, unahon ako tilaw ang atong bula-bula. Ang atong bula-bula wala gyud siya na mulingin og ayo kay tungod kay ingon pa kuan na siya kanang bitaw ingon pa lutuay na kaayo ang atong puso na atong gilingin-lingin gitimplahan na nato. Mo na ni siya dili man gayud siya dingin. Mumanata dire suka asin ra gyud akong gibutang niini. O magsawsaw na ta. Ang kalami. Dili na ta maka ibalok unsa ni kanang dili na gyud nimo na mailhan na gikan dinhi siya sa puso kay ang humuka human lami gyud kaayo. Lami gyud kaayo ang puso dinhi sa saging na himuon og bula-bula. Lami lami gyud kaayo. Ang humuka humok gyud kaayo siya. Di na ko kaundahon tungod sa kalami. Dili na ko butang pagkanon kay mabusog na ko ni ani. Ang humuka gyud kaayo siya. Lami ang akong niluto na bula-bula puso ng saging. Dili na mailhan nagikan siya sa puso sa saging. Ug karon ato na pong tilawan ang atong hinataang gulay. Nagkaklase-klaseng gulay na atong gibutang niini. Mo ni amo mga paborito dinhi sa probinsya. Ato na siyang tilawan labi na kanang subukan nato si og buwad. Lamig gyud kaayo. Di gyud nato na ikabaylo human ang sustansya perting dakuha. Lamig gyud kaayo siya. Tilawan nato ang sabaw. Naswertihan nato no kay
Ang lasa, saktura, makakuan gyud ta na ang dako ag sustansya kaadyo na gulay, no? Kay taghanay nagkakas-klaseng gulay natong gibutang niini. Lami kaayo. Ilawan nato ang kalabasa. Pughara. Ang atong giluto karon masustansya gyud kaayo, no? Mo nang lami ang atong pagkaon karon. Nabusog na gyud ko kaadyo. Ug lami gyud ang akong giluto karon, mao ni ang inyong himuon sa inyong mga balay kay lami gyud ni kaayo na recipe, puno og bitamina para sa atong panglawas. Og dinhira ko taman, daghang salamat sa inyong tanan. God bless. Bye.